Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Gisaulog karon sa simbahan ang pista ni San Antonio Abad or Saint Anthony Abbot. Nataon ni siya 250 AD, namatay sa siya 356 AD. So mga 106 years old ni siya o iyang nabuhat ang nindot kaayo nga panigingnan na himo ni siyang father of monks, mga amahan sa mga munghi, kay nagsugod ni siya sa kinabuhi sa pagkamunghi o nagsuwat og mga rules para sundon ug hangtod karon mao ni ang kadaghanan nga gisunod ang iyang pamaagi ug nag-promote ni siya sa kahiusa ug kalambuan sa simbahan. Uban kaniya atong iampo sa Ginoo nga unta magkahiusa ang katawhan, labi na gyud ang atong mga leaders, ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit sa atong mga slots, hatagan unta og kahiusa ug kalinaw ang ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga naghatag ka kang San Antonio nga abad nga mag-alagad siya kanimo didto sa kamingawan human sa usa ka katingalahan nga pag-usab sa kinabuhi, itugot kanamo nga tungod sa iyang pangaliya diha sa pagdumili namo sa among kaugalingon, higugmaon ikaw namo kanunay labaw sa tanan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. May taga Benjamin nga ginganlan og Kis nga anak ni Abel ug apo ni Seror. Si Seror anak ni Bikurat nga kaliwat ni Apia. Dato kaayo si Kis. May anak siya nga ginganlag Saul, batan-on o gwapo. Sa Israel walay makalabaw kaniya sa kagwapo. Sa gitas-on siya'y labing taas, kay ang uban taga-abaga man lamang niya. Usa ka adlaw ni ana, nawala ang mga asno ni Kis nga amahan ni Saul. Busa giingna ni Kis si Saul, pauban og sulugoon o pangitaa ang mga asno. Miagi sila sa kabukiran sa Ephraim o sa yuta sa Salisa, apan wala nila hikaplagi ang mga asno. Unya miadto sila sa yuta sa Saalim, apan wala gihapon nila hikit-i didto. Unya gilukop nilag suroy ang yuta sa Benjamin,
apan wala gayud nila hikaplagi ang mga asno. Sa pagkakita ni Samuel kang Saul, giingnan siya sa Ginoo, mao kining tawhana ang giingon ko kanimo, nga maghari sa akong katawhan. Unya miduol si Saul kang Samuel didto sa ganghaan ug miingon kaniya, tudloi ako sa balay sa mananagna. Mitubag si Samuel kang Saul, ako ang mananagna. Pag-una kanako ngadto sa bungtod, kay karong adlaw makigsalo ako kanimo, ug sa pagkabuntag palakton ko ikaw og suginlan sa tanan nga anaa sa imong hunahuna. Unya mikuha si Samuel og usa ka juteng tibod nga lana ug gibubo niya kini sa ulo ni Saul ug gihagka niya siya ug giingnan, gidihugan ka sa Ginoo aron mahimo kang pangulo sa iyang katawhan ang Israel. Maghari ka sa katawhan sa Ginoo ug luwason mo sila sa mga kaaway nga naglibot kanila. Ug mao kini ang timaan nga ang Ginoo mao'y nagdihog kanimo ug naghimo kanimong pangulo sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. O Ginoo, sa imong kusog ang hari nalipay, sa imong kadaugan nagsadya siya pag-ayo. Gihatagan mo siya sa gipangandoy sa iyang kasing-kasing. Wala mo siya didi sa tinguha sa iyang mga ngabin. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Kay gidawat mo siya uban sa daghang panalangin. Gibutangan mo ang iyang ulo og purong-purong sa lubos nga bulawan. Nangayo siya kanimo sa kinabuhi. Gihatagan mo siya sa taas nga mga adlaw, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo ang imong kusog, naghatag og kalipay sa hari. Dako ang iyang himaya diha sa imong kadaugan. Kahalangdon o kasanag imong gituga kaniya. Kay imo siyang gihimo nga usa ka panalangin sa kahangturan. Gilipay mo siya
siya sa kalipay sa imo atubangan. Ang Ginoo ang imong puso, naghatag og kalipay sa hari. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Gaygalin niyo ang Ginoo, ihisang yaw ang iyang mga buhat. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mibalik na usab sa daplin sa lanaw sa Galilea. Og may panon sa katawhan nga midugo kaniya og gitudloan niya sila. Unya, samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhis nga si Levi, anak ni Alfeo, naglingkod didto sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako," og mitindog si Levi og misunod kaniya. Wala madugay mikaon si Jesus didto sa balay ni Levi. Dihay daghang mga kobrador sa buhis og mga makasasala nga misunod kang Jesus og pipila kanila nakigsalo kaniya og sa iyang mga tinun-an. Sa maong dapit may mga magtutudlo sa balaod nga mga Pariseo og nakakita sila kang Jesus nga nakigsalo niining mga kobrador sa buhis og sa mga makasasala. Busa nangutana sila sa mga tinun-an ni Jesus nganong nakigsalo man siya sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala. Nakadungog si Jesus kanila og mitubag, wala magkinahanglan og mananambal ang mga tao nga maayog lawas, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi sa pagdapit sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kining mga makasasala gitawag ni sa unang panahon og hugaw. Muna kon ang usa gani ka tawo makahimog sala sigon sa gilatid sa balaod ni Moises, di na sila makaapil sa mga pundok-pundok nga Diosnon sama sa magampo diha sa templo or sa mga sinagoga bisan gani sa pagpangaon. No, nang maglikay na sila. Yang usasad ka tao nga leader sa mga Hudiyo sa katilingban nga kaning Diosnon gidid-an sad sa pagpakig lambigit or kuyog-kuyog sa mga makasasala. Nya kining mga kobrador sa buhis gitawag gini sa unang panahon og public sinners, publikan, mga makasasala. Ambot ka karon ang atong mga kobradors buhis sa BIR dili baka mga makasasala. Unsa inyong tanaw?
o kanang kobrador sa mga buhis diha sa customs, diha sa kobrador sa bayad, diha sa LTO. Unsa man, makasasala sila o dili? Ayaw lang sad mo panghukom. Basta makasasala. Sige, lingiyay mong tupad, ingna naa kay sala. Ha? Nya pangutan na nganong ni-apil man ka dinhi? Kita gani karon sus hasta gani na mga gapuyo-puyo dagko makay nagsa nakuan pa kaayo, proud pa kaayo nga musimba na way mga kasal. Mga igsoon, nganong nahitabo man ni karon nga welcome ang mga makasasala tungod kay si Kristo mao'y naghimog example. Iyang gi kuyugan, away gyud niya kuyugi, iyang gitawag si Levi. Kanis Levi mao man ang nahimong Matthew sa atong kuan ebanghelista. Iyang gitawag si Levi, siya kuyog ta. Ingos Levi asa man ta? Adtos inyo. Siya ni hagad. Nya gikuyugan sa sila daghang kobradors buhis nangaon pagyud didto sa balay ni Levi. Kuyog nakigsalo sa Hesus sa mga makasasala. Kamong mga asawa, ganahan mo mukaon kuyog sa kabit sa inyong bana? Mga kuan dahil mo, mga anti-Christ dahil mo. O kamo ba kang mga bana, ganahan mo makig-inom sa kabit sa inyong asawa? Ha? Hoy, mga bana. Mapatay ginanako pa din. Dili mo mga kaliwat or dili mo mga Diyos nun. Mao na, gideklarar ni Kristo nga mianhi ko para sa mga makasasala. Usahay bitaw, ako dili man sa nipagtamay kay ganahan man sa jud ko anang balaura kana bitang dress code sa atong simbahan nga dili makasulod basta mag-sleeveless ka. Na may mga simbahan nga ingon ana, di ba? Nga dili ka pwede mag-sleeveless, di ka pwede mag-short. Nindot man na siya kay para gyud ma-honor nato nya formal, nya balaan. Pero kung nato bayang tan-awon ang kinabuhi ni Kristo, murag og siya tingali maoy magbantay sa pultahan sa templo, murag dili siya mo istrikto ana. Ngano man, kay matud pa niya nianhi ko para sa mga makasasala. Og kanang ga-sleeveless gitawag na natog makasasala. Mao nay paborito ni Kristo. Matud pa niya nianhi ko para sa mga makasasala. Unyag di na nimo pasudlon sa misa. Imo pag yung kasabaan tingali or ibas pag yun sa social media. Og pananglitan og duna na siya initial nga attraction ngadto sa Ginoo, maputol, mapaong. Nga naman, rejection man ang iyang na sinati. Ngabto to'y istorya sa usa naghatag na mog retreat na siya'y giistorya ba ambot og tinuod ba to o iya lang tong himo-himo nga naa kunoy usa ka prostitute. Kanang prostitute, unsa man na sila, makasasala o dili? Oy, tubag mo eh. Kasasala. Unya, katong maong prostitute, ni istorya ko no niya, nga usa ka gabi ni ana, daog-daog gid siya sa iyang customer. Abusahan gid siya ba? Abuso to the max. Nya, wa man siya mag-prostitute di ay nga iyang kagustuhan. Batanon pa siya, mga 11 anyos, gi-rape siya sa iyang uyuan o gidala siya ngadto sa kaila sa iyang uyuan nga mga bugaw
o gi-remit siya didto o gi-blackmail siya sugod ato nagiingnan siya kon mo piyait gani ka patyo namo imong mga igsuon o ang imong ginikanan mo na ay nalang yung piyait sunod na lagon siya mong isulti niya kay graduate raman siya elementary nisunod siya injeksyonan siya drugs niya kay batanon pa man na siya customer tulong at 5 kalaki kada gabi hangtod nga ni edad siya mga 16 or 17 anyos grabe na gyud ang iyang nasinati nga kasakit kamo imagine ninyo kada gabi duaan kag tulong at 5 kalaki nya ang gasugod nimo sa imong nahinungdan nimo gi-rape kas imong kaugalingong uyuan nga buangon sad unsa may inyong bation ha mao to nga usa ka adlaw ni ana gikan siya sa iyang trabaho trabaho na nila ang iyang attire ang iyang trabaho o niadto siya sa usa ka simbahan naghilak kay gusto siya nga mosimba o mosumbong sa Ginoo sa iyang gibati unya kay lagi ang iyang attire ingon ato man wa gid siya pasudla ug mao tong nakaingon siya hasta ang Ginoo mosalikway na nako may pagmaghikog ana mao to istorya nagkakita sila matud pa niya og iyang natambagan og niya kabiya gyud ang maong babae gikan sa iyang kinabuhi nga gipuy-an kay iyang gitabangan adtong among retreat master mao nang niingon siya ang pag-welcome sa mga makasasala gigamit na ni Kristo nga instruction natong tanan nga mga Katoliko aron maluwas sila gikan sa ilang pagkamakasasala. Munang niingon si Kristo, nianhi ko para sa mga makasasala. Nganuman, kay ang makasasala gitawag ni Kristo og mga masakiton. Siya ang masakiton nagkinahanglan nagdoktor. Pero ang may glawas wa na magkinahanglan doktor. Siya man mao ang atong supreme doctor, the healer. Nya di man niya ayuho ng ato rang lawas ang ato mangkalag. Unya unsaon man nimo og imo na nang i-reject sa sinuluban palang daan i-reject na nimo. Ako na man ko'y mga kaila nga nagsugod may ka-encounter diha sa simbahan. Siksi kay sila. Ako ganahan sa kumo misa kay siksi man. Nindot kita naon, ya moingon din nako ang ubang mga tigsimdi ni dinhi wa ni kayo mahitabo pa dinhi pero nahitabo ni dito sa Liloan, nahitabo sa ni sa previous na kong gialagaran nga parokya. Uy padiroy ka na si kuan ba na kanang bayhana ba kuan lagi kay na siya sinuloban revealing kayo ato kanang sultihan oy nako ayaw lang. Ngano man ako ganahan man ko. Ala padir ganahan di ay nako ganahan kong mo challenge nako kung mausab ba ng iyang sinuloban sa pagsigi niyag simba nako. O nausab yun ang sinuloban. Nausab yun. Wa ko maingong usba imong sinuloban. Sa sige niyang simba kay malingaw, nausab yun. Siya na'y nag-usab niya. O gimingaw nako atong iyang unang sinuloban. Kaya inigkalawat niya sa una, malipay mo ko magtanaw. La. Dagko mo kayong bukid. Uy, gitabuna naman ang bukid. Nako, la. Wa na lagi. Thank you, Lord. Kaya imo na siyang lamdagan. Inana. Ano bitang mga adik? Ato din ng kasaban. Ato din ng i-reject. Nagtuo day kag malipayo na sila sigig suyop kana mga adik. Maubitang ni suyop na kay daghan kay nagdisturbo diri kaugalingon, nagpangita, nagkalinaw, kalipay. Nya ni ay naa sa simbahan kusog kayo mo reject na musamot nagsuyop.
May pagkuyugan na ni mog suyop. Kuyugin. Musuyop sila og drugs, ikaw musuyop sa kag Milo, kape, suyop man gyapon tawag ana. Ang pasabot ba, accommodate sinners. Do not reject. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo ni warning ni Samuel, ayaw papilia silag hari. Nya kinamugos mang mga tao, ningon ang Ginoo, hala sige, ihatag lang ang ilang gusto. Pero ang hari nga ilang mapili, daog-daogon sila. Pero ang Ginoo, nipili gyapon, giingnan gyapon niya Samuel, kana si Saul. Kuani na, lugi na. Maunay himo ang hari. Ug sa tinud-anay si Saul, wa baya makahatag og maayong serbisyo sa Israel. Mao bitang giilisan siya ni Hari David. Nya si David, iya pag yung gilutos, buot pag niyang patyon. Salbahis ginto si Saul, pero gipili sa Ginoo. Doon agyapoy hunahuna ang Ginoo pamasin nga sa iyang nadawat nga grasya isip nahimo siyang hari. Pamasin mahimo siyang buutang hari. Pero kay yabag man yun. Yabag yun. Ang atong santos karon kani si San Antonio Abot. Usa ni siya kabuutan kaayo nga tao. Duha ni sila ka managsuon, ayang manghod babay. Og namatay og sayo ang ilang ginikanan. Ang iyang gibuhat, gisunod niya ang gisultis Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. So iyang gibaligya ang tanan ug ang iyang manghod nga babae dato ni kay sila. So iya jang gibaligya ang tanan niya gipang-apod-apod niya ngadto sa mga kabos. Wa na siya kwarta, wa na sa siya property, ningadto siya sa disyerto. Didto siya gapuyo. Unya ang iyang manghod nga babae, iya lang sang gipiyal sa monasteryo sa mga madre. Madre man tingal ito. Na madre man ting itong iya san kuan, iyang manghod nga babae. Nya didto sa kamingawan, didto siya alagad sa Ginoo. Nagpuyo nga tinarong og gitintal siyag maayos yawa. Og iyang gibuntog ang yawa didto sa kamingawan. Imagine nimo ha, usa ka kadato kayo kani si Saul, dato man ni kayo ang iyang pamilya. Munang pakidato kay siya, nya gwapo pa gyud kay siya, taas pa gyud kay height. Pati gyud niya ka elitist ba? Si San Antonio, dato sa to kay siya. Pero sa sigin niyang simba, sigin niyang sod og simbahan, nakadungog siya sa mga pulong sa Ginoo nga biyae gid ang tanan. Pagkamatay siyang ginikanan nga siya na mo desisyon, iyag yung gituman ang pagbiya sa tanan. Nilingi ay mong tupad. Ing na andam kang mobiya sa tanan. Ing na. Wa man lagi mo lingi. Ing na biyaan ni mo tanan, niya imong ipalit og slat ang halin. Wow. Managana dayon ta. O kanang maong attachment nato sa mga butang sa kalibutan, maunay mohatag natog kasakit. Mausad ng panahon nga mo reject tag mga sinners. Di man kakadawat sa inyong balay sa mga inilang kawatan. Kanang kawatan ba? Kay hadlok mga kawaton ng imong butang. Di mo siyang i-reject. Di sa kakadawat sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa, bisag nagbag-o na kay basin unya, ibalik ang kahapon. Labi nagmaingon, pwede anhi ko higda ma'am sa inyo, bisag 1 week lang, nya kabit na sa imong banas una, imong pahigdao sa inyo. Nya ang imong bana mo ingon, bitaw day may sa gini natong sagupon kay wa ra ba ni balay. Unsaman? Oyon ka. Di ka mo oyon. Unya ningon mas Kristo, wa ko'y balay og inyo kong gidawat sa inyong balay sulod sa langit.
Nya ningon sa siya, wa ko'y balay, wa ko nimo dawatas imong balay, adto kas impierno. O, maimpierno na ka. Sugot ka, maimpierno ka. O, dili sad. Nya, mudawat kas kabit, nga way balay. Di sad. Diha ta dapita na sayop. Mao na siya ang duwa sa yawa sa kalibutan. Nga naman, ang center sa atong desisyon mao ang atong personal safety and welfare. Mao na nahitabo sa atong mga leaders karon. Una sila mutabang sa mga panginahanglan sa atong katawhan sa Pilipinas, ila usang tagbawon ang ilang personal nga panginahanglan sa kwarta. Mao nang wa may katagbawan ang ilang kaugalingon, anang hurot yung atong millions, billions, even trillions karon. Kanus apakaha matakdan ang atong mga leaders o kita. Kanus apakata matakdan ni Jesus. Kanus apakata matakdan ni Santo Niño. Sige tag-ingon kanamo, maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Karon ang atong dagat diha between sa Cebu ug ngadto sa Lapu-Lapu. Hala, nindot karon tan-awon kay gapluvial parid karon. Ana, kay gi-honor gyud si Santo Niño, pero pila ra ka buk-ana ang tinuod gyud nga mo practice sa gitawag natog paghigugma sa mga makasasala. Mao man ay hagit karon. Ang usa ka makasasala nga mahigugma sa iyang isig ka makasasala maliwat sa Ginoo. Apan ang usa ka makasasala nga mo reject sa iyang isig ka makasasala maliwat sa demonyo. Gilinga imong tupad. Last na lang ning lingi. Ang di mo lingi, automatic liwat sa demonyo. Ngilingi ing na sugod karon, asa ka gusto maliwat. Nasugod karon, asa ka gusto maliwat. Ana. Sige, katong maliwat sa Ginoo, manindog na ta. Mga igsuon, mianhi si Kristo aron pagtawag sa mga makasasala. Kita nga mga makasasala nga tinawag, malaumon nga muduol kaniya og moingon, Amahan, dungga ang among pangamuyo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang simbahan, mamahimong makaalim nga presensya, ilabi na alang sa mga masalaypon o sa mga makasasala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga naghupot sa pang-publikong buhatan sa pangagamhanan, magmatinud-anon o magmakanunayon sa ilang mga katungdanan sa pagpangita alang sa kayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga naghalad sa ilang kinabuhi sama sa bulahang Birhen Maria, magtahan sa tibuok nilang kaugalingon ngadto sa Dios ug sa simbahan pinaagi sa ilang pagpuyo ug kinabuhing kabus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga kaluyan ug sabto nato ang mga tawo nga nagkinabuhi diha sa pagpakasala, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot
Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makasinati sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pangamuyo. Makagagahom og mahigugmaon nga amahan, dungga ang among pagampo nga gituboy namo diha sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayo nga way sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawato na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug himaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami nga dawaton mo unta ang mga gasa sa among pag-alagad nga among gihalad dinhi sa imong altar sa piyesta ni San Antonio Abad. Itugot usab nga tapos malingkawas kami sa mga makasamok nga yutan-on, himuon mo nga mabahindianon kami tungod sa paghupot kanimo lamang. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matayon. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw gipasidunggan diha sa katilingban sa mga santos ug diha sa imong pagganti sa ilang mga pahanungdan, gigantihan nimo ang imong mga hatag. Imo kaming gihatagan og panigingnan diha sa ilang kinabuhi, abyan diha sa ilang pagpakig-uban kanamo og panabang diha sa ilang mga pangamuyo. Aron tapos kami malig-on sa daghan kaayong mga saksi sa lumba sa kinabuhi, managan kami nga madaugon og makabot namo uban kanila ang dili malaya nga purong-purong sa himaya, pinaagi ni Kristo among Ginoo og busa uban sa mga anghel og arkanghel og sa dili maisip nga pundok sa mga santos, nagaawit kami sa pagdaig diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo.
Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. King
Basahin mo kami sa mga nakasalakan mo. Dilim mo kami, itugyan sa pagsulat. Hinunuan, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hahangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanin. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dila ko angay nga makalawat kanimo, panipabulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Satisfy the emptiness in our hearts.
in Him alone are we saved. Magampo kita. O Ginoo, ikaw ang naghatag kang San Antonio abad nga makadaog siya batok sa kagahuman sa kangitngitan. Himua nga human kami mabuhong sa imong makaayo nga mga sakramento, makadaog kami kanunay batok sa mga paghasmag sa mga kaaway. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Ang ato lang buhaton kinahanglan ka mao gitang mudawat og atong mga kapwa makasasala. Padayon ta og palit og slots kay para matuman ang atong mga proyekto dinhi. Ang atong grace tag 100 pesos per slot unya duna ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ato ning tabang sa pagbayad dito sa atong previous nga project dito sa akong previous nga parokya. Unya ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi tag 100 pesos gihapon per slot unya dunay 162 slot challenge nga tag 16,200. Unya ang atong DPR para itukod natong mga balay tag 100 pesos per slot. Ang ato sad nga PSSPP para sa atong pit senior nga kasaulugan karong January 31 tag 100 pesos gihapon per slot. So salamat kaayo sa nagpadayon og pamalit niini. Bahin aning atong PSSPP kanang akong hangyo sa tanang mga mga parishioners o mga chapel leaders labi na gyud suruyo nato ang tanang mga balay nga atong sakop unya atong tagaan og envelope para sa love offering para aning atong pista senior. Bisag pila la ilang ihog o makaabot sila usa ka slot, 10 minos or more, mas maayo. Pero tagaig yun. Kita mo na mga envelope des niyong lingkuranan. Pagdaan niya mo ha, 10 minos, duha mo idada, niya ihatag sa inyong silingan, niya dada lang sagbalik din he. I-remit sa opisina, ing napara ni sa PSSPP. Bisag sudlan lag piso, 5 pesos or 500 or 5,000 ay lang sagkuhai kung 5,000 basig 500 na lang sa mo abot diri no. Kita am sang Ginoo ninyo. So ana ha unya pahibalo di ay ang atong mass wedding karong June 19 Friday ni hala pa register na mo dito kanang nagpuyo-puyog 5 na katuig pataas or civilly married. Nga ang atong Junior Camino karong January 24 adlawng Sabado pa-register na sad mo na ani registration fee nga 1,500 usa ni ka nindot sad nga panahos pagampo nga maglakaw ta kuyog ni Santiago Apostol. Nya padayon mog support sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod timan-i nga YouTube ra gyud ko ha. YouTuber ko, dili ko TikToker, dili sad ko Reels. Wa gani ko Facebook. Kanira yung YouTube channel at kung platform. So nananiro 283,000 ka mga subscribers. Sige lang yung mag-view, like, share og subscribe. Unya, unsaon pagpadalag kwarta kanang mopalit mog slot or mo donate mo dinhi ang atong himoon ihatod lang dinis atong parokya sa opisina diha ibayad or sa mga lamisa diha sa gawas or sa atong bank accounts tanawa lang dinhi sa screen nya basig maproblema mo aning San Vicente Ferrer Paris pang account name padong na nato i-close kung makompleto na ang mga documentations nag-ilis man tag obispo so bag-o sa tag documentation gahuwat pa ta
nga maandam na para maka-close ta o maka-open o bag-ong account nga ngala na sad sa atong parokya Santiago Apostol. Unya, pwede sad sa atong GCash, puno na ang akong GCash sa pagkakaron, pili ilan ng ubang mga GCash accounts nga inyong makita din sa screen. Or pwede sad sa kwarta padala, kinigya pong mga ngan nga inyong nakita, mao'y padadi. Salamat kaayo sa inyong padayong pagsuporta sa atong parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will sing forever of your love, O Lord. I will celebrate the wonder of your name. For the word that you speak is a song of forgiveness and a song of gentle mercy and of peace.